Murag sayon raman kayong sabton ang atong ebanghelyo, no? Sayon lisod. Sayon. Muduko mamug pangutanon. Ang hisgutan gugma. Nya ningon si Kristo, pabilin mo sa akong gugma kay ako nagpabilin sa kus gugma sa akong amahan. Nya ako nahigugma ninyo, ingon nga ang amahan nahigugma nako. So diin gasugod ang gugma gyud didto gyud sa amahan. Way gugma nga nagsugod diri. Ang gugma gikan sa amahan gihatag ni Hesus, gihatag sad ni Hesus nganhi nato. Ang problema na lang ato basad kaning ihatag ngadto sa uban. Mao na dakong problema diha. Mao nang donatory tema nga gifted to give. Nya the greatest gift nga gihatag sa Ginoo nato mao ang iyang gugma. Pero pagka wa gid natoy ayo, di kita ka mao manghatag og gugma ngadto sa uban. Sagaran gyud. Example lang dinhi misa ba, dinhi simbahan ba? Unsay timailhan nga ang mga tao or kanang duha ka tao, babae baka og laki or puro baka laki, naghigugmaay, maglagyo o magdugol? Ha? Kusga? Modugol. Ngano man tag manimba ta dinhi simbahan, mag-ilog magyog palayo. Tungod kay wa mahigugma. Ayon lang mo diha pagliningi ay kay parihar kitang tanan. Mao bitan ang akong giingon nga dinhi sa atong simbahan kun mahimo o gihangyo ginanakog maayo nig-abot nimo simbahan pangita gyud labing duol nga lingkuranan sa altar kay di adiring Ginoo dili ang pare ang Ginoo niya sa altar nya paduol ug mosimba ka paduol sa imong gihigugma kay way nahigugmang mo palayo sa iyang gihigugma mo bitaw ang Ginoo layo kayo tuas langit. For God so loved the world ni anhi siya sa kalibutan aron mo puyo o banato kay nahigugma lagi siya. Di pwede ang gugma magpalayo. So kamong nagpalayo, mga wa mo'y gugmas Ginoo. O kinsa may inyong gihigugma? Ang kontras Ginoo nga mao ang yawa. Unsa may gigamit sa yawa? Garbo. Unsa man ang garbo? Self-centered. Unsa man gugma? Other-centered. Tinaw na? Uy. Anya magsige lang gyapon mo palayo, di lang gyapon mo paduol. Garbo. Garbo na. Tanawan ng banag asawa nga mga pagarbuhon, lagyo, magbuwag paghigdaanan. Tanawang pari og madre nga dili pagarbuhon, dugol. Bitaw. Pero naghigugmaay. Oy, mauna karon kita. Nya gawas pagyud nga maglagyo ta ato pagyong butangan og ali mo na nang kinuralay mo na ang kanang kural permanente na akong topic tungod kay ang kanang kural ang number one nga meaning ana ay kog disturbuha ako ning property, this is my place, do not disturb me. Mao na siya meaning. Ang gugma magpadisturbo. Ang Ginoo nga tuas langit na disturbo sa atong mga sala maong nianhi siya sa kalibutan. Nya ang gugma nga nianhi sa kalibutan gidisturbo, gilatos, gilatigo, gilansang sa krus. Wa niya tagai og limit ang pagduol ngadto niya hasta gani ang mga mupurong-purong og tunok muluwa niya, mutamparos niya, miduol niya. Open kita hala pangural gyud pangural hala sudla gyud kuno ng kural di ba pusilon ka nya makihaton nimong kuan katong ni pusil nimo ni patay nimo dili kay naa na sa tay balaod nga private domain nya imo nang mo intrude ka diha nga way permission self defense pwede kang patyon. Di ni mo makihat. Nya. Sama na, gugma na, dili.
O tubag. Pwede sang gugma. Pero gugma sa kaugalingon, gitawag na siya garbo. Ang gugma sa uban, gugma na nga Diyos nun. Ang gugma sa kaugalingon, garbo. Garbo. Mauna diri sa unang pagbasa, ang mga Hudiyo nga taas-taas o garbo, nya sila'y nag-unas pagtuo, si Jesus usasad ka Hudiyo, ang mga apostolis, mga Hudiyo, pag-abot na nila ngadto sa mga pagano, ila nang gipugos ang mga pagano na kung mapamimbro mo sa among Kristiyano nga kapunungan, kining Katolikong kapunungan, pagpatuli mo, sundami. Nga mo na itong galalis na sila. Tanawa karon na malandong sila sa Espiritus Ginoo. Unsa may gipatigbabaw, niingon dayon ang leaders, mga apostoles, sila si San Pedro, San Pablo, sila si Bernabe. Yung sila, dili na to pabugatan ang atong isig katao. Ayaw pabugati. Di ta magsigig hatag nilag palasunon nga bugat para nila. Ang atong ihatag, unsay gihatag sa Ginoo nato. Nya gitagaan man sila sa Espiritu Santo, bisag wa sila tulia. Di sa ato pa, di na kinahanglan mo require patana. Di ba nindot kayo nga ko ano? Tanang usahay ingnon ko, Pader, magbutang tag dress code dihas ba atubangan? Dress code ba? Na kung dili gani ka magsulob aning sinulobana, di ka kasod. Nindot baya sa dunta? Kaya na masagoy uban din magsulob na malangsag spaghetti. Ba? Aw ganahan manong ko magtanaw kay panagsarag ko kita Nasa uban din magsulob, mag-short pa. Tingon nasa uban, fitting kayo, miniskirt pa. Namang gibudero gingon Inoon malipay gyud mi anang mga pari. Labi nagmulingkod anang kilid-kilid, nya mo tinambi dayon. Inspired kay mi mayawaan ko din nga mong utok. Nya ingon, hey, butangan na to diag dress code. Ningon ko, may sa tinali, pero sa second thought nako, pastilan og ang niduol sa simbahan, usa ka prostitute, nga wa pagyud makaanhig simbahan. Wa gani siya kahibaw unsay mga pamaagi simbahan, pero ang iya yung gitan-aw nga ang simbahan dangpanan sa mga taong gustong magbag-os kaugalingon. Nya ang iyang gisulob, katong gisulob niya dito sa KTV bar. Kaya wa man sa sila insinina. Nya naanad sa siya ana. Nya inigsud niya diri, uy, lakaw. Ay pag ari diri. Di na pwedeng imong gisulob. Anaon ka. Hasta lagi bagay pare pag mo ingon pagyo ko, gawas. Kay di na saktong imong gisulob. Iniglakaw niya mo ingon siya, asa pa man ko paingon. Adto ko sa mga drug lord, binuangan lang ko. Sa akong amo, giabuso ko. Sa among pamilya, gisalikway ko. Niari kog simbahan, di ko dawaton. Asa pa man ko paingon. Adto na lang ko spisi. Og ihigot nako sa kahoy or sa akong sagbayan og akong tuokon ang akong liog. Kay wa naman ko'y kapuslanan. Sinalikway naman ko. Muna, kamong mga na nag-short, nag-spaghetti, ngari mo simbahan, ang pari mo accommodate ninyo. Mag-istorya ta. Magtabi ta. Mag-sharing ta. Basin pa day, sunod ni mong simba, spaghetti na lang, pero long pants na. Nya, tabi gyapon ta. Istorya gyapon ta. Basin ba ya sunod? Wa na jud kay spaghetti na. Blouse na gyud nga tarong. Ang pasabot lang nako ba, ang gugma mo welcome, mo dawat bisan pa sa dili na angay dawaton. Og mao na ang punto sa mga apostoles, ato silang dawaton nga dili mga tinuli. Ang importante nga modawat pud sila sa pagtulunan sa Ginoo. Og unsa may pagtulunan sa Ginoo? Ang paglikay sa sala. Kana gyud mo importante, ang paglikay sa sala. Ug maunay atong sintrohon ang sala. Unang dinhi, paborito kay na nakong sala kana gyung kabit-kabit.
premarital sex, puyo-puyo. Kaya, mo man aroy mga sala, ang dagko kayo, nga usahay, mura na lang bag, ordinaryo. Agag mayra man ang sala, kanang ingnon ka nga, ay mo pagdag bata, nga rin sa simbahan. Pero, balaod, gyapon na siya. Nya, inyo maginang supakon. Sige na lang, okay ra na siya. Adara na siya. Di man na makapa-impyerno, makapa-COVID lang na usahay. Ay ka na mga tiguang, ayaw na muganhe simbahan. Alisod, ganas tanan. Sige, makubid na bitaw mo, mamatay ra mangyapon mo, anak. Abisan pag di ka mutuman, matay ra mangyapon. Pero kana yung sala, mo gina importante. Unya sa pagdani mo bata dinhi, kung ang imong tumong nga mosupak yung kas balaod, nakasa na ka. Kung sa imong pangidaron nga gibawal pa pag-anhig simbahan, nya mamugos gyud kag anhi, kay di gyud ka mutuan na, nakasa na ka. Mo nay punto diha. Anong tutok mo muna kog hait kay tinanawan. Gatuo mo di ay nga di ko mudawat ninyo nga mga sad-an dagko, nga sad-an man sad ko. Pero magtinudlo ay ta nga ang sala peligro kay na. Parehara ko nagana, makadawat bang ko nimo nga prostitute ka, makadawat ko nimong nangabit ka. Pero sa imong pagpangabit, wa ka kakasa. Sa imong pagka-prostitute, wa ka makasa. Sa imong pagka-drug addict, wa ka kakasala. Kay basig gidawat ka, pero ikaw mo'y wa mo dawat sa Ginoo nga gustong mulimpyo nimo. Mao na ang resulta, si Jesus gilansang sa cross. Ngano man kay ang kalibutan gihigugma sa Dios, apan ang Dios gisalikway sa kalibutan. Ang matag tao gihigugma sa Dios, apan daghang mga tao misalikway sa Dios. Kamo din hiron, nahigugma mo sa Ginoo. Di mo musupak og balaod. Mao na. Niingon diri si Kristo, nindot kayang gibutang. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Tanawa ha? Ug motuman ta sugo sa Ginoo, mahingpit ang atong kalipay. Kana mga tao bitaw nga kusog kayong mutuman sa sugo sa gugma, malipayon kay nagnaong sama ng sugo sa gugma nga pasayloalan nang nakasa nimo, kapituan kapito, kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos lang sang pikas, nya kung naay mo kawat sa imong butang ayaw nagbawia. Nga mga sugom na sa Ginoo, kung naay muhuam nimo, ayaw nagpaningla. Nya kung naay way balay, pasudlas inyong balay, pakana ang gigutom, mga buhat manis gugma. Buhatan ang tanan o. Di ba ang imong naong malipayon kayo? Oh, pero supak ka na. Sugdig supak. Ingon nga ayaw mo pagdagbata, magdadyo kag bata. Kusmod kay kag naong iguman. Kay sigihan man na kog hisgot dire. Nya daan pagyud ko. Mao lagi na. Kusmod kay kag naong iguman na ay labi na gyud pagawason ka. Oh na siya. Nya ingon aka mo mga tiguang labi na nang galisod og lakaw ayaw na mo ari diri. Moingon ning kakawa sa respeto ning paria. Mga inana ba? Ang madisturbo gyud ka kay mo supak bang ka. Mo na ha. Magtinabangay tag maayo. Ayaw mo pag supak-supak. Onya kusmod kag naong. Ngano man musupak man. Kusmod kag naong. Pag supak-supak. Labi na gyud sa Ginoo. Labi na gyud ang sala batok sa Ginoo. Kanang mga sala nga dili na gani makita sa mata sa tao. Pagdumot, kanang kasina, kalaway, mga sala ni pamakak. Mao ni sila ang mga sala nga dagko kayo nga di makita sa mata sa tao. Gani daay mga tao karong gidaig na tog maayo, pero mga bakakon, mga kurap, mga kusog mo patay og tao, kusog mo daog-daog og tao, di na takakita ni ana. Pero ang Ginoo nakakita ana.
Karon makita man na nato, bata, kita man na, tiguwang, kita man na siya. Kanang salaan nun, makapaimpyerno gyapon na. Pero kadtog yung di makita mo gito'y grabe. Kaya nga naman, magpadayon man ka. Bisan pa og ang Ginoo nakakita. Kay lagi, wa tay gugmas Ginoo. Muna sa sunod, puhon, ug buhi pa mo, masimba gani mo, paduol mo sa Ginoo altar. At least ba makita nga ni paduol. Ikaduha, tumantas belaod. Kay nabitay nabasahan ako karon sa India, kay bawo naman sad mo ana. Ang ilang second wave sa India, terrible. Grabe yun. Ngano man, usa sa analysis, complacency, kanang di pagtuman sa balaod. Hala, balik na sa normal. Pero stricto sila pagsugod. Pag tanaw nilang murag ni okay na, balik na yung normal. Munang doon natin gitawag karog new normal. Nga usahay, murag abnormal. Pero sige lang. O bunga nis gugma nato sa atong isig katao, buhato nato. Buhato nato. Ayaw paabuta nga mo resulta ang imong garbo ug dako kayong damage apil nas mga tao nga waon tay labot sa imong kabuang. Kana lang mga adik, siging suyop, marip nila ang ilang silingan, mapatay nila ilang silingan nga ilang kawatan, nadaot sa ilang suyop. Nga wa ra ba kita to moapil sa ilang suyop. Mga estudyante, pamatyon lang desdan, tulison sa mga adik. Nadaot, naapektuhan sa ilang kabuang. Kita sa dinhi, basin baya, ug ang ato dinhing pagsupak-supak, makaapekto sa uban. Example, kanang pagdumot, nya sige kang simba, dinhi, ilhan kas imong silingan nga sikag simba, nya sige kag dumot, ipanabi man ang atos uban mingon tuo man kanang simba-simba na ilay silingan nato naong nga nato simbahan tanawang batasan siya nga naman di ay ikapangutanan na nimo kana ding pare idang kasigig misa tanawa lang sana di ba mo na so wa lang takahibaw na damage na dai sila na damage na ba siging dumot ay kahangol ang nagyuta giilugan pa siyuta ang iyang igsuon pero naa man na simbahan musimba man na wa na damage na na gitawag na ni Kristo og scandal, sin of scandal sige nagsimba pero na nagbuwag mo na siyang asawang iyang bana wa naman na ro sila magtingga na di man ka mao mo pasaylo may paskuan kanas kikuan wa nay simba-simba gikulata panas bana tanawag ni buwag ba may pagdi na ta manimbang ambot lang ninyo sige manindog na ta